Drama presents Kun Ako Ang Pasultihon. Kun ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay ko'y kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kun ako ang pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisyo sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kun ako ang pasultihon, dalit sa RMN Drama. Hi, hello mga kaigalaan. Kumusta kamuntanan? Aniyan sa binyong alagad sa kanginan kasamang Trefon Morales and then my partner sa diri kasamang Randy Tayad. Okay, kumusta kamuntanan na pamati karon tibuok Kabisayan ug Mindanao? Ini atong naandang tulumanon kun ako ang pasultihon. Asap gyud ha. Importante ang pagpanalangin o pag-ampo ngadto sa atong labang magkagaw. Muni mag-unagin nato mga higala. Sa tanan, mapasalamat itagdako sa atong panlawas o sa atong mga gikinanglan. Siya gyud ang naghatag kanato og grasya matag adlaw. Ang importante matag makahigop patag hangin matag adlaw kay siya ang naghatag dinhi atong labang magkagaw. Thank you kay Lord sa imong gihatag kanamong grasya matag adlaw. Thank you kayo. Ug ang among gipangandoy diha kanimo Lord, ang among gipangayo ang kalinaw sa tibuok kalibutan mo na importante Lord. Salamat usab kayo. Thank you. Bueno, ang suwatan po karon tong tagan og pagtagad no. Pinada kini sa usa ka babae nga napatago lang sa ngan nga Friska. Okay? Buhatan kini duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan, dito maglangan ang atong singer si Friska. Kini akong problema bahin ni sa kong baan na nga grabe kadukirok sa mga babay. Bisag unsaon di gid mo angkon. Pero ara niyo kay masabtan ang akong storya, ingnon ko ani sa pagsugod ang tanan. Take the ribbon from your head. I don't care who's right or wrong. Taas naman, pre. Taas na, pre. Sakto lang na, pre. Taas na. Kuha. Tugtog ba ko, pre? Tugtog ba ko, pre? Mabutot ako sa awaron. Dong! Ay, pre, ano yan? Managaganta niya. Sige, pre. Lamat kay pre. Kuha, tugtog ba ko? May kay ni mata nagang panuhaka ka. Day? Karon pa ka ni mata, tabaghaka ka? Day. Mga ano ta, day? Gigutom na day ka, King. Waday ka pakanas imong babae gabi, King. Sobrang giyaw-yaw naman day, taka mo ka? Takot tayo mataka, God. Ang sana ka orasan uli gabi, Sa'yo? Kayos imong mata, alas 4 naman ka na uli. Ha? Kasayo, ano? Kadlawan pa na uli na ko. Hilom diha, oy, ay kong ginanggawi. Karaan na ng style ni mo. Kumita na yan. Naunsa man taon ka, oy? Diin di ay ka nga nakaadlawnan man ka. Dito ko silang pariteryo, oy. Nag-inom, may birthday man niya. Sa birthday? Ay ka, na-booking na. Si booking ba eh? Nagtuo kang wako kahibaw sa birthday ni Pariterio? Ha? Adlaw minatay todo. What? Pusa ayaw pangati kay dili niya birthday ron. Nataw na si Pariterio adlaws minatay. Ay, si Teryo Junior man. Ang iyabang Junior ba? Teryo mag-iapoy nga na kay Junior good. Dili ba nangamuhan? Unsa? Parehas sa langan, pero dili sila parehas sa birthday. Ang samdaw nga, hindi magkamtuo. Naday si anak. Anak ko nakakumpare, may kay kami, mao'y nagkugo sa iyang anak. Oh. Ang samdaw nga, hindi magkamtuo eh. Sa ato pa dito ra mo silang Pariterio. Dito ra gani. Sure ka? Sure eh. Hibuong mangguta. Pag ilis ni mo gabi sa dihang gihubuan ti ka. Nangihi na lang kas imong karsunis ang gawa ka. Maho na imong karsunis. Nahibong ko kay ang imong brief bali.
Be, unsa mo na rin mo paglusot? Sa bali ba? Bali ba? Sige, pangitag lusot. Tanaw na itong makalusot pa ba ka? Nganong bali man ang imong brief? Pastilan biyan ni... O, pangitag lusot, bebe. Unsa mo na nimo paglusot? Ay, kung ingna nga, wa nimo tuyo. Wa ka kabantay pagsulob nimo nga nabali di ay. Nga nagpaso-paso pa manggani ka, wa pa ka makailis o karsonis. Ako patong giutaw, nagpaso-paso pa ka, nag-brief ka, sakto pagkasulob. Day. Tingalig na limot ka? Duha man akong brief. Unya, basa pa man ang usa, mao nga. Akong gibali. Ha? Murabag side A, nya side B, ano? Nalimot ka? Dili baging nang tamang ka nga, palitin ako bagong brief, ha? Kaya duha na lang kabuk ang brief na buslot ba yun? Nabuslot man ay kato, duha na lang. Wa mo kunin mo palit eh. Bebe, saan mo na ron? Ay, kainahag. Ako pa'y sadaan iniron, ako pa'y dautan. Okay, sige, lusot paghihapon garon. Pero sa sunod, siguro agad ha? Siguro agad, masakpan talang ka, King. Kining, kining mos ubos nga nagkaupaw lang, King. Putol na, King. Timan ina, King, ha? Ay, bungot sa ito, hipagat kino. Ha? Matay, klaro dia, pre. Ano siya panggan, gatang sibilyan, gatao na ning kalaki mo, pre. Pre, magkita mo, preska, pre ba? Ina dito ko sa inyo, ha? Ina, ha? Kung palita, magkita mo, preska. Ay, mabida eh. Kayawan ko ani, pre. Kuan ba? Ingna ba nga? Maklaro ta ni, ha? Anong magkita mo? Di ka kung panggan na ni, pre. Basi mo panggan ko ani, ha? Di, lagi, wa man kayo lang isulti. Mga tanag gani nga, dito ba kurs inyo gabi eh, ingna nga, kay birthday sa mo anak na si Junior. Mauna dia, pre, ha? Wa mo kay Junior taon, ha? Usaon ba ako, usar mo buok, ha? Ay, ingna ba tayo? Babae mo na mo akong anak, usar mo na Ay, buok. ingna lang gani, unsa. Haka, yan mo, pre, problema, tag-apil mo, ani, pre. Pre, ako pre ba, tagsar ka ikaw mangyo ni mo pre, ha? Ikaw pre, kapilabi ka mangyo na ako. Mangyo ko nga, makahuwa mo ka na kong 500, na 300, na 200. Yan, napaganihin gayon nga, wag yun ko'y kwarta. Akong kwarta, o sagat to sa lang. Gito nga na lang ganin na to, kay, nga, nasuod lagi ta. May hangyo ka na ako. Gihatag na ako ni mong 50, mao nga. Akong hangyo ni mo, pre. Saro sa kuya. Bida, sa mo, pre, haka, yan yung kalakiya sa sunod, pamiga, ay pangumong, ha? Sa lami, imo lang suluhon. O niya mga problema ka, mangamong na ka, bida. Bida sa mo, eh. Panilingon, tanong ko sa imong utang na ako, muhuam na ko. Sige. Panilingon ta kami. Ay, paninglan ako. Paninglan ka, wey. Kaya ako sultiya sa mare. Manmut-mut ka. Ay, binuang na, pre. Paningli lang ko. Sige, bayad ko. Pero ako lang sultiya sa mare, preskano mo. Girecord mo na ako ato istorya, pre, ha? Kaya ako, katakanta mo tako, kaya mag-vlog ko. Nya, imong ko gidool. Mao to, girecord ako ang atong istorya. O saman, paninglan ko naman, pakita ko naman, pre, ka. Ay, binuang, pre. Ay, binuang na, pre. Lagi! Pre, kumidjar sa mga pre. Dito tinuod, pre. Dito tinuod mo yung ka? Ay, salaba ka na, ay, salaba. Joke na lagi ito. Sa minus yun, sa man, manghuam ka na ako, pre. Di ko 500. Di ko, pre. Salamat kayo. 1,000 akong problema. Ato himong sa kalibo, pre. Sabi na siya. Kasi-simple si mo problema. Bibigay ka dito, ha? Sa kalibo. Sige, ako rin bahala, mari, pre. Okay, aribin ko ito. Kani, 1,000. Sige, arin ako, ha? Arin ako. Ay, pagkakido. Sus Marie, kanang kababairo sa imong bana man, iwaran na sa kumingking sa kumpana Marie. Your word's good. Lagi. Kuyawa ng mong bana, Marie. Ay, sa una yun. Karon di ay dili na. Di na yun mahitabo, Marie. Kaya nga kung bana di na yun na mamabay, manlaki na lang buang. What? Napulan na tingali pa mabay, mao nga nang laki na sang kanahan. Uy, nag-change flavor din na siya, Marie. Oo, Marie.
Giunsa man nimo pagkahibaw Mari? Na kay mga gibasihan o kana bang gitawag nilag mga sintomas ba? Ana ni Marie, kung gusto kang may bawaan mo nga may kabuangan ng babae mong bana, kada gabi yun na siya paningli. Unsa kada gabi Mari? Oo, kung saan naandar ninyo, paningli yun na siya. Siguro nga makadeposito gid siya nimo. Dili gani makadeposito, Marie. Awa na. Clarix na Marie, nga duna na laing gikiismokoy. Mauna, Marie. Timan, Marie. Mausap gani ang dagan sa inyong naandan. Kana, duna na problema. Unsay but may pasabot anak Mari? Anak ni Marie. Kung naandan gani niya, nga kada gabi siya mga blit ni mo, unya makikisimiringoy dayon, muna gitawag og consistent, di ba? Word na pa'y consistent. Oo, anak man na. Unya, di nagani na mo dum-dum sa iyang schedule. Kana, di maila na. So, kinahanglan nga imo dayong i-prove. Mabalibad gani, sa ato pa, doon ay problema. Unya, muahat man gyud na, Mari, aron dili masakpan, no? Pero ang mahitabo, dili na nakadata ni mo. Kay nakadata naman na speaker. Mao ba, Mari? Oo. So, maudang puntuha nga imong atrakahon dayon. Ha? Basta mauna sa iti mailan, Mads. Dili gani makadata kana. Tuwa na may datas lain. Di ay ha. Mao day na siya, Mari. Ay, salamat kay Mari ha. Karon may idea nako. Bantay lang yun yung tawhana. Grabe kay but-but, Mari. Bisag unsaon, di gid mo angkon. Bisag klaro na kaayo. Grabe but-but tawhana. Ngita gyud lusot. Pero aning imong gihatag na kong idea, Mari, dili siya makalusot pa ani. Ha? Anak gyud, Mari. Ayaw gyud pasagdig nga magsige na lang si Ana. Kay mo abot gyud unya ang panahon, Mari, nga mapulaan na nas babay. Nah, manlaki na na. Aw, kana way di na ko madawat, Mari. Bahalag mamabay siya. Basta di lang siya mamayot. Tungod sa kalagot ako sa kumbana, akong gisuwayan ang gisulti sa akong kumari para masakpan gyud ako ang kumbana ba. Mao tong pagkagabi ana. Kanahan ay mo pagani paghigda nagpatugtog dayon. Pero di lang sa nako siya tandugon. Ugma o. Ugma. Aron way rason nga mobalibad siya, kay wa ko'y nahitabo na mo ron. Sige, King, katog lang sa diha, King. Ugma ta magtakos, King. Day? Masay sudan na to, Day? Naaman. So, ganin sudan, ganin. Pili lang. Wow! Nagkanda kayo kay magpili ko. Botan na ganyan sa na ko. Bikis kami. Kaon diha. Kaon diha, manglawa pa ko diri. Words na. Giwalk outan mo ko. Okay lang. Nakasabot ko. Wa manggod ko kadata gabi, Igod. Wa nga sabi. Kipalabian sa dako akong kolariat gabi. May gani kaya kita ko pag napatugtog ko. DJ Lash Remix. Mamawi lang ron. Mamawi ko. Pero, hapdos pamida. Mida sa tos kolariat eh. Kubalon sa dito eh. Sige lang. Mamawi ko ron kapi eh. Kasabot ang itong kanahan ay. Pero sige lang. Saks pantara manggit ka ba? Karong gabi o, di gani ka mo data na ako rin. Confirm na gyud nga doon na kay laing gisurikbot. Ayo! Yay, naanasad ay. Nanasang panuway nga mutintal sa kumpana. Asa nasag ka ni mamurikat ng mga hinampak. Pre! Digoy! Digoy de ay ha, mao din nangita niya. Pagkabutakal na ba ning kanahan, mutira gid ni bisag unsa basta na ay bangag. Tan-aw na to. Maminaw ko silang storya, be. Pre, nasuroy man. Pre, nas mali, pre. O, naa. Kaya pa nakukuha na. Ano ba? Pre, King, nangutan na ko. Ay, lagi po, pre. Nangutan na si pare kanot ba, pre?
kung asa ko kapalit adtong kuan ba katong imong vitamins ba, vitamins. Nagtugo to nako nga kuan kun makaagi ko nako nimo. Ipaingon ka nga nya kay nya itingsan sa niya nya sa kuno. Ngano wa man sa manawag nako pre? Wa man siya number kuno nimo pre. Nya ako asad wa sa number nimo. Nya karon sa man na kay number niya. Na pre. Tagay lang ko pre. Ako lang siyang Dixon. Gaya lang ko. Oh, kaya lang. Pre. Magkipangadto si pare kanot sa atong suki, pre. Kaya na ko ni bag-o dito, pre. Dito ko gabi pre. Gibirahan ako skularyat. Kuha gino mo skularyat? Oh, kuha. Saban? Nya, dili sa kakaroon. Sa paso mo ako kay basig makalanta ko asawa, pre. Pre, sige, ako lang ko na. Ay, sige, pre. Kami lang muna si kanot, pre. Sige, pre. Okay, pre. Inon, pre, ha? Ikaw lang mo text niya, pre. Okay na, pre. Sige, pre, di koy. Dahil lang sa ko mo, kuyong inon mo kay winom ko, hubog na ko gabi eh. Kamu lang sa, ha? Okay, pre. Dayon, pre. Ayaw, pre. Kung nakadungog nga na si Friska, magtuog ito siya nga mag-inom eh. Diskartil, king. Natuog na din si Friska. May noon, kay makapahuhay ko. Mahigda lang ko siyang tupaduga. Makatuog sa ko kay... Ay, murag nakwangan ko sa kong pahuway gabi ida. Tugaya ko niyo mo ni Sud. Nagmata pa di ka abi na kong tuog na ka. Di gani karong modata nako. Magtuon na jud ko king nganduna kay laing gikabuangan. So Ginoo. Pwes buhatan ng angay. Buhatang angay. Kapuya ani king oy. Sa dua-dua ding imo. Ganiha ka lang sige kiss na ko diha. Napuno na ko slaway ni mo ginampaka ka. Ipagawas na para ipasod. Libuga na daw eh. Pagawas, aro ipasod. Sa ko na pa kami nuwangan. Pagawas, o niya ipasod, ray dahi gyapon. Unsa man ka king, gibuangan ka lang ginako king. Pagsultig di mahimo. Ang bitaw doy kaning... Lisod mo ko na kay sakit kay hawak na ko. Ako baka ko'y kidney, no? Lisod mo ko gyok ko rin. Kaya itong hawak. Unyag di pwede, unsa may gamit ang imong dila. Dili nga po pwede, day. Anong dili man? Lawasan ko. Tingnan lang yung nagbinuang ka nako. Sultis tinuod. Kung dili ka gustong putlon ko ni. Kani! Ha? Gibilitan ko na ni. Musulti ka o dili kay putlon ko ni. Kinsang bayhan ng imong gipuli nako. Tukon! Wala, lagi. Basta putlon pa na mo. Adi-adi ka mo tukan. Aw, putlon yun! Ha? Sige. Putla. May ako rin mag-antos. Ayaw pagtuo nga sa tanang higayon. Kondisyon akong dila. Lilibig yun. Sama karon gilasan ko. Sige, putla. Lukom na ta. Putla! Mao na akong problema kay bisag unsaon ning kanahan di gid mo angkon has kang magaag naong lagi bisag klaro na kaayo. Unsa akong buhaton ani niya? Maayo ka nga ako ni siyang biyaan? Unsa man og kamo ang pasultihon? Fresca. Hello, Lord! Good morning, Lord! Mama Mary, salamat. Ate Pres! Good morning, Ate Pres! May ngadlaw sa Bam, tanan. good morning, Bam. Ginamati na mo ron. Thank you kayo. Sa tanan mga namati, Ate Jijen! Yes, Good morning! Kuya Alan. Dahang kita mga bata, mga bisita, si Yara, si Chenny, o si Chantel. Niinom sila Don Pepe Tablia para taas ang energy. Happy
sila permi. Happy sila, permi sila nag-gisi, ang Diamond Food Trade Incorporated tigama sa Don Perpe na ilain nga mga pagkaon nga gibuhat sama sa Yema Obe Special, Tasty Fish Cracker o Paulitos Macaroni Crunch para masima-sima sa mga bata. Thank you kaayo mapalit sa grocery store. Okay, Paulitos Macaroni Crunch. Lamig kayo na tanan din. Dot kayo pare ka. Doon pipitablihan. Doon po na ito ba mga bata kung may eskwela ta. Pwede mo palitan na. Labi na ng Yema. Obi Yema. Nindot ka na. The best kay katuusa kay fish cracker. Nindot kayo. Tasty fish cracker. Maoy the best kay pare sa itong Don Pepe Tablia. O niya, sa tanan po na ito mga kaigsunan. Mahappy yun ta na ito. Pero may kung mo ato ta sa happy heart. Walo na kulong tabunok og maktan. Mao na nindot kay ditong suruy-suruyan. Kay sulbad yung krisis na ito. Na itong mga bistak. O sa tanan po mga tao ni former Kapitan Jude Ramos. Nagbuhat siya ang Miguel Pulgar. Fertilizer. Good morning ni Maria Cap. Sa mga tao ni Kuya Nick Pipito sa Toledo. Dunod GR Pipito. Basta Toledo Kuya Nick Pipito niya. Vice Mayor Choi Aslar. Si Ricky Aslar. Si Ryan Kagki. Ma'am Casimiro. Ta listener daan. Good morning natong tanan niya. Okay, Ate Pres? Okay, og ako sang pasalamatan ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Banyawan Herbal Capsule, Sed Banyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Banyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, kolesterol, katutaas sugar. Ayog si piyata pag inom kada adlaw gyud. Katulo sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay kamukaon sa imong pamahaw, inom daan og sa kakapsula sa Sed Banyawan Herbal Capsule. Inig paniuto ni mo, maugapon, inom na sa kadaan og sa kakapsula sa Sed Banyawan Herbal Capsule na kamukaon sa imong paniuto. Magyapon ini gabi sa di pa kamukaon sa imong panihapon, inom na sa daan og sa kakapsula sa Sed Banyawan Herbal Capsule. Ug alang na itong na problema bahin aning kidney o UTI, ayaw na magkaguol, di na maangay mabalaka, tungod kay duna na makatambal, makaayo, makapaalibyo anang atong gibati bahin aning kidney o UTI, kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. Og mapalit ninyo kining Kugon Herbal Capsule sa Rose Pharmacy, Diding's Pharmacy o sa Queen's Pharmacy. Thank you. Okay, salamat kay Ate Pres. Unya sa tanan itong kaigsunan. Salamat yung kay ninyo. Kamu ang naghimog number 1 sa to ang Sed Liniment Well. Kay the best yung kay ninato. Mauni tinuon nga mawagtang ang atong mga panuhot, pamaol, palakit sa kalawasan, barikos beans, katul-katul, kutos, kabataan. Ilikay pagyunta sa dinggi. Kung maghaplasta sa ato ang Sed Liniment Well, ang ato ang dapi-dapi nga magsakit. Tungkol sa atong trabaho sa mga construction workers, ay kaning pinasaan na to ang mga simento, guban pa di atong buko-buko magsakit. Ato na naplasan ng Sed Liniment Well, the best kay na mga driver nga ang atuang buko-buko magsakit sa atong pagdrinay, mga atuang bagtak magsakit sa tinunubog klaso niya, ingon man gasolina kay ang kanang tagsar magyug ng mga dagko nga truck makuan ni siya automatic ang mga automatic kanang mga SUV mga kuan. Way kaso na kayo dili man kay kapot yung tila na pero kanang mga dagkong mga sakyanan, kanang mga jeep, mga karaan, manual gyud na siya. Mao nang kinahanglan mahaplas gyud ta sa Sed Liniment Well nga anharama palit sa butika, di ba kay Gli? Tinood yun na, Gams. Tinood yun na, mga Egson. Tinood, nabigyan na ginang sulti ni mo, Gams. Kanong panahon na kuyo kay Gams. Kuyo kayo, tungod din yung timpo ka nun. Pero, ato kita mo palit sa butika. Butika, yung tamang higala. Kaya basi makapalit tas gawas, piki ka na. Sa butika, rin na ito papalit. Ang tinood nga haplas, nga batugan kayo nga, ang Sed Liniment Well. Sa butika, rin na ito papalit, ha? Butika ra, mga Egson. Awan niya gali, ari sa
mo maglayo-layo tas butika adto ta sa Facebook mga igsoon, no? Nya bisitahan nato ang page sa Panyawan Herbals Incorporated. Nya i-type lang to ang Panyawan Herbals, no? O kaya kalimot mga igsoon nga ato i-like ang page mga higala makita tanan ang mga genuine seed marketing products. O ka mga Panyawan products sa seed marketing mapalit na po nato mahigala sa Shopee. Muna Shopee basta layo tas butika. Ha, ato balik-balikon butika. Shopee, butika Shopee. Ang tinuod nga haplas nga seed liniment oil nga labihan ko suga na ron panahon na mahigala. Number 1 yun na itong haplas nga seed liniment oil. Thank you, no? Nya sa mga taxi nga itong suki, mga agams, atong suki mga taxi agams, atong papasahon kay magdadag, sige. seed liniment oil. Sa taxi Jagan, si Midil Apari, taga Tabuilan. Yan na yun. Ang ato sa masahista Masahista, Gams? Masahe laki na higalapki. Diya sa ato ning ipakita nyo ko Masahista ka ng atbang sa inyo, ha? Harapan. Gawa sa laki ni Gams. Kato ni ato mga amigong buta ba? Naku, baka na masahista ka na atbang sa inyo, ha? Yung gate. Inigawas mo. Naada yun. Ganong tanan ni kang asanggitan na. Tos kuluyo yun. Ato nga kailan mo sa Instagram magdagyog ka ng sediment oil. Alan akong amigo. Bilya. Si Sangay Alan ng Bilya. Makalingaw kay sa Alan eh. Nya si Kani Gams taga Butuan. Butuan. Pero nani sa Gaysano. Pero ano Manila Butuan man ang ilahan no? Takap na nagbas bugo ng Tagalog. Manila Butuan. Butuan na oy, Butuan. May tang na pa das kay Butuan magina siya. Butuan de la Serna ni siya. Elmer de la Serna taga Butuan. Nya masar di siya butanan na ron nya. Si Junal Hapal sa San Taxi. Si Juni mo ilang chip mechanic na Gams nga tigabitan jud sa pikita jud ni Juni. Chip mechanic na San Taxi. Si akong Abay Dilo. Si Abay Dilo na ko largo. Nga best nga ato ang amigo nga mekaniko po dito sa Buagsong. Ya si Juan Gams, si Fernando Sanoria. Ya sa Inayan Pardo sa Sikatoy Taxi. Okay. Labi na gyud ni sa akong amigo nga sa tag-iya sa Dr. G Taxi ba. Si Dr. Joe ba. Ay yan rin nga si Jaime Macabihag. Okay. Thank you guys. Salamat kayo. Silvito sa si Ma'am Claire. Hindi Claire. Good morning. Basig nakalarga na rin silang mga Gams. Kaning pitsa nakalarga na sila. Sige, thank you. Bam! Good morning! Ilipin na niya itong imong amigo ganidira sa Kuanlan, sa Cordoba. Abogsong? Si SB member... Dodong Kaskiho. O si Dailera. Yes. Irami. Kaskiho. Asawa, ingon mo sab si... O si Ma'am... Sa ito, Ma'am? Kalimot ko siyang asawa sa tingan. Oy. Kalimot sa ko. Ma'am Jik? Di, Jeanette, nakalimot mo. Basta mato niya si... Kagawad Lira Mikaskiho, Sin Lloyd Wahing, Iping Tanlangit, A.D. Pacaldo, Martin Macan, sila ato mga BSW diha sa itong barangay, kap, konsihal, ayaw ka magalimot, ilabin na sa itong mga kabataan, balik na merong klase, no? Balik na, Bob. Kung ito niya, Police Staff Sergeant Richard Luod, sakto ba niya? Sakto na. Coast Guard Captain Jerome Luzada. Mana? Wife si Analisa Kaskiho. Wife ni Sir Dodong o kang Jerome? Jerome. I see. Ang mga bata, nibalik ng klase, karon na ayaw makalimot ha, celebrity ko, so para sa atong skin care. Doon na kamo mga skin problems, ni ang atong celebrity ko, so glutathione, papaya extract, natural moisturizer, para magpabili ng kitang dili mag-dry ang atong skin cutis, porcelana cutis, artista, younger looking. Celebrity ko, so tanawan ninyo, may tatak, Seed Marketing. Thank you. Unya ako sa pasalamatan ng akong amigo sa dito sa Sinil Bam ang tag-iya sa Ablings kananan dito sa Naga
Nga kanunay po silang mamati din na to. Thank you kay di mo dia. Sige naman si Inday Catherine. Dili ang murag pa umangko ng Inday Catherine siguro kanang nas daga. Pamangko no Rickso okay. Manghod kinabanghuran ko na. Ay si sige. Basta thank you kayo Dong Nel. Thank you kayo. Salamat kayo nyo din ha. The best na kinangkan-an dias naga ang Ablings Lechon dias naga. Thank you. Salamat kayo. Unya sa tanan po natong makaigsunan nga wa masayod nganong masakit tag cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart diseases ug uban pa natong balatian kana tungod na sa toxin nga musud sa atong kalawasan kay kanang toxin gilngi kana modaot sa atong blood cells. Ang cover o puto sa atong blood cells may dauton anay ni kadaot ang atong cover o puto sa atong blood cells masakit kitang daghang mga sakit kay di naman kakanang blood cells ato mao na itihatod sa oxygen nutrients ug tubig sa ato ang kalawasan. Kung madaot na mao na daghan kay kag balatian nga bation. Mao nang kinahanglan mo inom gyud kag detox. Detox usar gyud kag kapsula ato imnon usa ka oras. Sa di ba ka mukhaon usa ka adlaw mura mitin na sa to pero do na kay balatian kinahanglan katulo gyud kay inom buntag ug tuhapon usa ngadto duha ka kapsula matag adlaw. Kun do na kay gibati. Mao na nga manginom yung tag G-Detox nga natural detoxifier tigwag tang sabletian puno sa nutrients may makapaligon sa atong vital organs. G-Detox Plus herbal capsule ang pinakakusog. Number 1 kini mo tangtang sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres? Okay, ang sender na to karong adlaw. Si Priska, Ate Pres. Priska. Oh, ang problema ni Priska, Ate Pres kaniri ang bana nga kanang murag sige pangabang lagi. Ha? Uso pa ba murag wa na siguro na usor na Ate Pres no? Napade, oh. Murag wa na. Napade. Ay, napa ni inana Gulyat. Uy, Napa ba? may inana mga babae nga inana. Mao ban apa ba din na? Ako sa tinuod lang Ate Pres, wa ko kasuway mga inana Ate Wa Pres. ka kasuway. Wa jud kay kuyawan jud ko bisag saon ako. Dili ko ako kasuway mga inana gyud nga klase. Pero limpyo ba na sila Ate Pres kay hygiene ba sana sila di ba? Pero dili pa kakumpiyansa saan. Dili ka kumpiyansahan kay daghan og kay AIDS ron. Hindi ka kumpiyansahan, namay mo sunod ayun gaws. Tinod ka. Grabe kayo. Mao na yung problema niya Ate Pres kay kaniyang Nagsa. nay mo sunod ayon. Waiting. Waiting. Dade. Pareho na to namatay Ate Pres katumbo diya sa hotel, di ba? Basta Oo, nga nag-iningot siya nga nilakaw ramadayin ko kay paghuman sa iyahan, nilakaw ramadayin ko. Kay naamay naghuwat na ako lain. Oo, no, tinuod. Sa usa ka adlaw. Basta ko pa dindot ka. Inilog ba? Inilog. Mo lagi. Lisod kayo. Nya kaniyang bana Ate Pres, gusto ni Inday Town Priska nga hilabtan siya. Karon ano ginhimo yang bana? Kaya nga naman. Awa na kay atong sa gabi ni biram siya atong bagko gis kunaryat. Uy, maudi ay. Paghuman niya Ate Pres sa putlon ko ni siya. Sige putra. Tanaw tong kinsay mag-antos. Tuo ka ga. Niingon sa Pres siya. Ha? Sige putra. May mag-ako rin mag-antos. Di ana sa siya. Siya, ha? Nakoy kay paambay dili la. Gibam, ipaambay. Ay tungod man gunit sa bana og asawa no. Tanawa ko nung makakuan ba ni makatandog ba ni diha mapalandong ba ni diha tanawa ko no. Sige. Awit sa mga awit. Oo. Kadiyot sa ha. Sige. Kuan kining na ang awit sa mga awit chapter 6 versikulo 8 nga to 9. Naray. Makabaton ang hari ug 60 ka rayna. Ha? Og gisgot ka hari og rayna kanang rayna mo na asawa sa hari no. Makabaton ang hari og 60 ka rayna ug 80 ka puyo-puyo. Grabe. Og mga babaeng batanon nga dili maihap. Apan, usaray akong hinigugma ug sama siya katahom sa salampate. Abot pasabot ani Gulyat nga kanang tingali na ilaki ngon ana pero magpabiling yung tingali siyang gugma sa iyang asawa. Depende post classes asawa. No kay kadto bitong ato ang nailhan Gulyat nga iyang asawa duha. Ang original, 2 ka adlaw. Ang kabit, 5. Kadlaw. Pero,
Wa gid gibiyaya ang original kay mayo kay batasan. Mas maldita pa kuno Nga ngano giduha ra man niya. Ha? Ngano ira man giduha? Akadi akong gibasa sa kuan magune sa Old Testament magune. Oh, mas daghan tingali sa una mga ligoon kay mga bukog ang maunang laki tingis una. Grabe sa na guys. Grabe sa. Pagkaswata de. Kato sila si Kato di sila si King Solomon mga David. Grabe kito. Abot pag 300. 1,000 lito at Solomon. Daghan do bakakos ka lang tao. Sa? Daghan bakakos ka lang tao. Ano mo ka namin tigbalit yung tambala? Unsi pa tana di alan. Mabalik ni beliau bau ni aku beliau basi unsaon ni kanahan di mo angkon. Di ko mo angkon bagay Ani na lang. Ya masad go sige. Kadong ken ni bitong giingon ako ni Mongoliat, giingon nga ako balikon ha kay nakakuha ako sa ideya siyang puntana. Makabaton ang hari og 60 ka rayna o 80 ka puyo-puyo og mababayang batan-on nga dili maihap. Apan usar akong hinigugma og sama siya katahom sa salampati. Nakakuha na ko ay ideya Goliath. Ang ano man? Kani siya, magkamatikod siya nga, himabay kayong iyang bana, mura sa atong kauban nga sa atbang, ay, sorry! Rani, bibi. Ayos, guti kayo, hindi irta. Itagad na ko Rani. Ang akong ideya nga mao nakuha lang mao ni. Kanang ang ugmahadlo kaday nga mamabay imong bana, usahay magsige mo pugkag paningka. Katabi itong giuna na kong istorya Goliath nga limay ka adlaw ang kabit duharas original ang original wag yun bayay kay may kuno kay batasan biniguli ko no maingon magsukad na ko dong naluto naman kinilaw ana no mo na nga maning ka masad gugaday pero pananglitan gani og mahibaw-an mo day nga tinuod gyud nagbisyo sa babae. Pwede man si mo applyan mo siya Goliath gili Priscilla og gitawag og kanang reverse psychology. Saan ba bambe? Mabay mi ang bana. Nga. Dong kanang unsa man kanang og bas ganahan jud kasi imong kabit kanang ayo na lang pauli diri adto na lang ka dito kay di man ka happy din he. Dito okay ka adto dito kay mamo kay makalipay nimo nya. Pananglitan gani og masakit ka kanang pahibawan lang ko katabangan tagyapon ka. Reverse psychology meaning maluoy ang laki mingon talag sa oras sawada. Okay nga masakit ka kanang kuan lang gihapon kanang tabangan naman gihapon. Paragod sa akong pagumangkon may istorya ta man dili ko pagpanglibak undi irabata. Ako pagumangkon to as ka naminyo nagduha ka Amerikano. Ang tiguang iyang divorce karon batan-o na. Lahi ang batanon, gwapo, pero lahi ba kayo trabaho sa kayo? Gawas nga nagtrabaho sa computer at press, mula ka sa kayo Zumba instructor man sad siya. Muingon lang yung batanon niyang nabana ng ikaduha Goliath nga, asa ka, di ako dire sa kuan, di ako dire sa puzzle, muapas dito, mo nang ilig uli, duha ka auto, magsulod, mag-convoy sila, kaya pason ko siya bana. Mo ba? Ako unang bana nga tiguang, di naman muapas, mingon, hain makaday, di ako lahog, sige, uli lang niya, muna ra, muna nga, pagkaibaw sa ulan yung banang at tiguang, isang nag-divorce sila, ningon ko no, day, o salang galing, uli lang yapon dili balay, ni may itong bayad ako. Ningon ko no yapon itong banang tiguang, o tingali ni. Karon, unsa to? Himabay yung banang Goliath? Pagkapos sa istorya, day, okay na day, kung imong mabalitaan nga ang imong bana, himabay ng itag babae. Pagbantay, maabot yung adlaw, imong bana, mangitag laki. Salamat pagpadagan dito, Manon. Kada ko ang puzzle, tiho.